Kanang akong drawing usa ka na katawo nga namingwit. Gikan pa na siya sa ilahang balay. Dayon niadto siya kilid sa suba haron mamingwit og isda haron na ay ipakaon sa iyang pamilya. Kung atong nauna-on mao usab na ang ato ang kinabuhi. Aduna kitay mga ambisyon sa ato ang kinabuhi. Aduna kitay mga maayong plano sa ato ang kinabuhi. Ug aduna kitay pagtuo nga puhon ato kining makabot. Pero usa lang ang akong ikasulti. Kinahanglan ato kanang ihalad ang atong mga plano sa kinabuhi ngadto sa Ginoo. Dayon atong aksyonan haron matuman. Sama ni anang namingwit, naghago siya haron makakuha siya og isda ug ipakaon sa iyang pamilya. Ingon usab sa ato ang ambisyon sa kinabuhi, kung dili nato haguan, dili usab nato kana makabot.